Kining sambingay gigamit ni Jesus aron ayuhon niya ang mga sayop nga atong huna-huna, labi na bahin sa atong mga katungdanan. Una sa tanan, kung naa kitay huna-huna nga kinahanglan daygon kita kay naghimo kita sa atong mga katungdanan, kining huna-huna sama pud siya sa huna-huna sa mga Pariseo. Naaman gitawag nato nga attitude nga hypocritical. Murag nahimo kita nga tigpakaarong ingnon. Kay ang tanan naghuna-huna nga angay kitang gantihan. Kining una nga huna-huna o attitude ang gusto pod nga ipasabot ni Jesus nga sa tinuod kita mga sulugoon man lamang. Dili angay pasalamatan. Usahay mauman pod ang atong una-huna o sa atong pagtuo nga maghimo kitag mga maayo aron gantihan kita. Mga igsoon diha ni Kristo, ang atong kining relasyon o relationship o sa karelasyon sa agalon o sa sulugoon. It's like a master and a slave na ay amo o naopod katabang. Sa tinuod, dili man mauni, dili man kini ang atong relasyon sa Ginoo. Dili siya amo ug dili kita katabang. O sa kini nga relasyon sa paghigugmaay. It's a love relationship. Kung unsa man ang atong himuon alang sa kaayuhan, dili man pabor nga ihatag nato sa Ginoo. Kay sa kamatuoran, kini alang man, kay kita man ang makapahimulos. Pabor kini o favor para kanato. Makatabang ni kanato. Kung gihimo nato ang atong mga katungdanan. Mga igsoon diha ni Kristo, ang usapod ka hinungdan siguro naghuna-huna pod kita nga ang Dios kahadlukan. Kay daghan man kanato ang naghimo sa ilang katungdanan, maghimo sila maayo kay naghuna-una sila aron dili sila silotan. Kay mao man pod ang atong natun-an sukad pa sa atong pagkabata nga kung maayo ka, gantihan ka, o kung naghimo kag dautan, silotan ka. Og bisan pa sa atong hunahuna nga gusto nato makaabot didto sa langit. Siyempre naglikay pud kita nga moadto sa impyerno. So mao nga ang atong hunahuna o attitude nga ay kinahanglan maghimo akog maayo kay kung naghimo akog maayo ngano man nga silutan ako. Pero sa tinuod ang atong Dios mahigugmaon man. Dili niya gusto nga silutan kita. Ug dili pud niya gusto nga kita mawala. Mga igsoon diha ni Kristo, naaman tinuod nga ganti alang kanato. Naaman reward. Pero lain kini sa atong hunahuna pananglitan sa suhol o kaha sa salary, sa sweldo. Kay ang suhol o kaha ang sweldo, kay angay man dawaton sa usa ka nagtrabaho. Apan ang ganti nga ihatag kanato sa Dios, dili man gikan sa atong mga gihimong mga maayo, o tungod sa atong trabaho, o tungod pud sa atong katungdanan. Ang ganti nga ihatag niya, gikan sa iyang pagkamaayo o sa ni kagasa.
o sa karigalo. Grasya gikan sa Ginoo. Kini ang kalainan sa sweldo. Kay ang sweldo angay nimong dawaton. Apan ang ganti ngay hatag kanato sa Ginoo, bisan dili kita angay mudawat niini. Kay regalo man niya. Mga igsoon diha ni Kristo, mauni ang atong pasalamatan sa atong pagsaulog sa santos nga Eucharistia. Kay gihatag sa Ginoo ang iyang kaugalingon, ang iyang lawas ug dugo, ang gasa sa kaluwasan, bisan sa tinuod dili man unta kita angay mudawat niini. Mga sulugoon lamang kita nga nagbuhat sa atong katungdanan. Mauunta ang atong hunahuna, ang atong attitude, batasan sa pagbuhat sa atong mga katungdanan. Una-unahon pud nato si Maria nga atong inahan. Kadtong giingnan siya ni Anghel Gabriel nga siyang mahimong inahan sa atong Ginoo, ang iyang tubag, sulugoon ako sa Ginoo, mahimo unta dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Andam kanunay si Maria nga maghimo, magtuman kun unsa man ang kabubuton sa Dios. Kay alang kaniya usa siya kasulugoon, apan sulugoon nga naghigugma sa iyang agalon. Kay ang atong agalon o ang atong master mahigugmaon man siya. He is a divine master. Dili siya sama sa mga agalon dinhi sa yuta.